ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka, tugtugan ang gitara, ipalanog ng trompeta, sa Ama't Ginoo, sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manausab kaninyo. Maayong buntag sa tanan, o happy fiesta. Happy ba mo? Piyesta karon sa Sagrada Corazon, ang piyesta sa mga MSC. Kinahanglan maglipay kay pahinumduman kita nga aduna tay Ginoo nga mahigugmaon, malumo o kasing-kasing nga kanunay nagpangga kanato. Kinsa may Dios nga sama kaniya, nga Diyos sa laing mga reliyon, isog man kaayo. Nga itong Ginoo malumo, ang kasing-kasing, may gugmaon, mapasayloon, dugay masuko, dili sama ni Father Roman nga sa puton. Nga na itong Ginoo, ato ng hinumduman. Aron kita mahimong angayan nga musalmot nining Santos nga misa, pangayoon ta sa Ginoo ang pasaylo sa mga sala nga atong nabuhat. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako uyamot sa nahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyong giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kanamo Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Himaya sa Diyos dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao din isayo ka. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos Dito sa langit.
Ginoong Jesu-Kristo, hugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawak ng sasakal sa kalibutan, pagkaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Hesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi og panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo balaang katawhan ug iya kamo sa Ginoo. Sa tanang katawhan, kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan. Gani kamo may labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iyaman kamong gimahal o gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa, gikuha kamo niya pinagi sa iyang gahom o giluwas gikan sa kaulipnan, gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayon. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluoy sa Ginoo, walay katapusan na lang kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo, walay katapusan alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Day kang Ginoo kalagko,
ug ang tibokong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo kalagko, ug hayaw kalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang kaluoy sa Ginoo, walay katapusan alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo, walay katapusan alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Maluloy unog mahigugmaon ang Ginoo, dugay masuko ugupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa tong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong kalapasan. Ang Ang kaluoy sa Ginoo, walay katapusan na lang kanila, na madulukon kaniya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini: dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundili siya mao'y unang nahigugma kanato, ug gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan, kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit binhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihugma kita sa Dios. Ang Dios gugma,
ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakailas sa anak gawas sa amahan, ug walay nakailas sa amahan gawas sa anak, ug katong mga tawo nga buot sa anak nga makailas sa amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako ug mapausanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Umari kamo kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an. Kinsa dinhi ang walay gipas-an nga krus? Kinsa? Kay katong mga tawo nga wala mo pas-an sa iyang krus, dili ang ayan nga mahimong tinun-an ni Jesus. Requirement na sa atong pagka tinun-an sumusunod ni Kristo. Nga naman, ningon siya, kinsa katong gustong musunod ka nako, kalimti ang inyong kaugalingon, pas-ana ang krus, sunod ka nako adlaw-adlaw. Kung di ka mo pasan sa imong krus, di ka angayan mo sa imong tinun-an ni Jesus. Simple lang tayo. Kung di ta gustog mga pagsulay, gusto tag hayahay nga kinabuhi, ayaw na pag sunod kang Kristo. Magbuhat kang imong relihiyon. Patuyan ka kung ano sa imong gusto para walay kuan. Walay bawal. Mana? Kitang tanan nga gusto mo sunod ni Kristo,
kinahanglan nga mupasan sa atong cross. Kay aduna gyud cross. Nya ma-depressed ta na usama ni pasan pagkos aron mahayahay ang atong sunutan ni Kristo or mahayahay ta sa maharuhay ang atong kinabuhi, wala tayong problema. Tagaan nyo tag problema, palisdanan. Mao na. Take it or leave it. Why pog sanay man ni siya? Apan, hindi lang. Puro kanang kalisdanan. Kaya din sa Ebanghelyo nato karon man siya. Umari ko mo kana kung kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Aduna tayo mga gipasan sa cross, pero mga cross, mga problema, pagsulay, pero ang inyong dali, mari ka mo kanako. Among gikapuyan sa pagpasaan sa cross tungod sa pagsunod kanako. Come to me, all you who labor and are burdened, nabugatan sa inyong mga gipasan, umari ka mo, dali, come to me. Di ba nindot kayo na? Kita kung aduna tayo problema, itong gamayng bata pa ta, at tamdog sa atong nanay. Kaaksun ta ti nanay, ayaw na, okay ra na siya, sige, ayaw naghilak. That is how God will treat us kung kita di kapuyan na, naluya na sa atong pagpasan. Kay, nagsunod kang Kristo. Katong wala mo sunod ni Kristo, nagpasabot na nga wala sila gipasaan nga krus, wala sila problema, wala sila kalisdanan. No. Basig mas daghan sila mga krus. Pero dili krus silang ipasaan siguro, basig mga sa panana dagkong bato. Ipasaan nila mga problema, pero wala sila kapahulayan. Kaya di mas na sumusunod ni Kristo. Mo na i-diferensya natong mga sumusunod ni Kristo. Kung mabugatan ta, adun na tayo kapahulayan, adun na mo rescue nato. Sila, wala mas lagi Ginoo. Magdusa sila. Mirisi sila. Muna itong advantage. Kay sa kalibutan, walay tao nga walay problema. Ang tao samtang siya buhi pa, aduna gi problema kay nga naman. Ang atong kalibutan dili man ni langit, di man ni perpekto. Dagang mga problema, mga pagsulay sama karon. Sa mga problema nato karon. Taas ang mga bililhon. Problema sa politika. Away sa Middle East. Katong mga dili musunod, dili mga sumusunod ni Kristo, suluhon nila ang ilang problema. Walang kaya nilang sulbaro ng ilang problema. Tanaw na ito, kanang gira din na sa Iran, mga maayong laki man ang mga nasulbad ba nila na? Wow! Mga maayong mga bright man na mga pero ang ilang naghari sa ilang kasing ang pagdumot, kasuko. Wala man nila. Wala sila mutuo sa Ginoo. Wala sila mutuo sa Diyos nga Diyos sa gugma. Inamduman niyo ang second reading. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Kung di ta maghigugmaay, magpinatyanay ta. Mo na nahitabo dito sa Pikas, Middle East. Kung way gugma, ang naghari sa atong kasing-kasing, kasuko, kadungot, kanang panimalos,
mauna. Kung kita sumusunod ni Kristo, walay luna ang pagdumot kasuko sa atong kasing-kasing. Kay ang Dios gugma man. Kung naa ka nato ang Dios, puno ta sa gugma. Magminahalay ta, magpinasayloay ta, magsinabtanay ta, magtinabangay ta, maginunungay ta. Kay ang Dios gugma man. Atong gisaulog karon ang piyesta sa Sagrado Corazon. Sa mana? The Sacred Heart is the symbol of God's love. Ay ang gugma nga gituslok og bangkaw. Siya mismo nagpasakit. Siya mismo nagpasan sa iyang krus. Si Jesus nagpasan sa iyang krus. Og samtang siya gilansang sa krus ang iyang kasing-kasing gituslok sa bangkaw. Kita exempted ta ana. Kita mga sumusunod, dili ta mas labaw kaniya. Ang atong kung siya gilansang sa krus, gituslok ang iyang dughan, kasing-kasing, kita usap. Muagi niya ng samang kasinatian. Apan, di ta nag-inusara. Kaya siya nag-ingon, umari ka mo ka na ako. Maugo na pinaka-nindot kaayong apulong sa Ginoo. We are not alone in our suffering. We are not alone in carrying the burden of the cross that we are carrying. Tanan kita, adunay mga gipasan nga cross. Sa mana? Sa inyong bana mo, inyong krus, ginipasan. Sa inyong mga anak, kundi limang yung asawa mo yung gipasan. O sa yung pasan yung kaugalingon na amoy sakit. Mga sakit nga, murag wala na'y kaayuhan. Kami, adon na may gipasan nga sakit, mga emisi karon, piyesta. Tingnan naman, ang among sa igsuon, si Father Archie Tapang, ni panaw na. Wala pa magsaysinta. Napagi panaw na. Di bugat na sa among mga kaparian, ang igsuon, ni panaw na. Dito tuwas na sa Manila. One of the crosses that we have to carry. Pero, hindi nato nasuluhon. Huwag ini atong advantage kay kung kita mo sunod kang Kristo, nagsunod ta kaniya samtang nagpasan sa krus. Kung bugat na, dali ron siyang sangpiton. Lord, please, bugat na, di na po kaya. Siya mo pasan, tamang pagpasan sa atong krus. Oo. Pero kung layo ka, saan man mo pag sangpit sa Ginoo, gawas kung ang Ginoo na idalag cellphone, fix. Lord, tabangay ko dali kay bugat na nga akong ipasan. Kung layo ka sa Ginoo, ka mo sunod niya, suluhon nimo ang krus nga mong ipasan. Muna itong pamalandungan. Kita-gitagaan tag usa ka simbolo kaiyang kasing-kasing aron mahimong atong panig-ingnan. Dili sitag, I love you, Lord. Salamat sa imong malumong kasing-kasing. Kita usab magkabaton og malumong kasing-kasing alang sa atong mga igsuon. Kay fake na nga itong devotion sa Ginoo kung wala nato nag-practice. Kung ang Ginoo nagmapasayloon ka nato, nagmaluluyon ka nato, ato nang himuon sa uban. We have to return the favor to other people. Muna ang challenge. Hindi nang one way lang ato ka nang vertical lang atong limon. Doon ay horizontal. Diya makita ang imong tinuro nga gugma sa Ginoo. Pinagi sa imong relasyon sa usag-usa.
Diya sa atong Kristo, diya sa mga kroses. Ilisod ba ya? Sabton ka ng mga unsabotable. No? Ano yung mga tao nga lisod sabton? Pero kinalanin mo sabton. Kinala ka magpaubos. Kaya ang Ginoo, mapausanon o malumo ang kasing-kasing. We have to show that humble and meek and humble of heart to other people, those who are not humble. Muna'y lisod, muna'y kos nga ato pasano ka na pagsabot ng mga tao nga dili lisod sabton or tawag sa in English unsabotable. Kana mga tao nga lisod pasayloon, pasayloon ay mo. Kiningon magali pasaylo ang imong mga kaaway. Muna ang challenge ka nato mga sumusunod ni Kristo, kitang mga debuto sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. What a choice. We have no choice. Take it or leave it. Muna pahinumdum ka nato, samtang atong gisaulog ang kapistahan sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Manindo kita o atong ipadayag ang mga atong mga pangamuyo, mga panalangin nato sa atong langit noong Amahan. Uban sa dakong pagsalig, mag-ampo kita ngadto sa Amahan tungod kay diha ni Kristo, mahigugmaon siyang nanumbaling kanato. Moingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan ug instrumento sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nagbug-atan makakaplag og pahulay diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Mag-ampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Mag-ampo kita nga ang mga nasod, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Mag-ampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, makaila sa gugma ni Kristo, diha sa paghiusan nila sa ilang kaugalingon, ngadto sa mga pag-antos ni Hesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, punag kami sa imong gugma. nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunhayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, punag kami sa imong gugma. Maluluyong Amahan, dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad hiniusa sa dinughang nga kasing-kasing sa imong pinalanggang anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang kasing-kasing ni Hesus Kristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo tungod sa iyang gugma dawata ang among mga gasa ug pasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa gibayaw siya dito sa krus sa gugma nga katingalahan. Nagpakamatay siya alang kanamo. O gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan. Aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nga nasa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos. Walay hunong kawos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Busa uban sa mga santos o mga anghel, nagaduyog kami sa pagdayeg kanimo sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa pag-aupan. Puno ang langit ug yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana sa Dahil ko ng dagat, sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gay ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo. Malawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mipunga siya upan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon dawata kini og panginom kamo katanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo nga lang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka ng amo. Pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwat sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo naghalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga atubang og malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaw. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Bihatag na kanimo makagagahong ramahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen.
Igampo kita samahan atong ganito ng mga pulong kagitulo kanato sa atong manunod. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong manangging harian, ang gabot ka himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nang kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay, kalinaw sa tanan. Tinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Amahan, ining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nga anak kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag ila kaniya diya sa among mga igsuon kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Naihalad ng Santos kami sa lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.